May buntag mga kamisor, kauban na ito mga kamisor karon si Mr. Ryan Abanico, ang PIO sa IMT sa Taguluan, no? IMT mga kamisor, Incident Management Team. Mga itag-update karon mga kamisor kung unsa ang nahimong lakat no og pila ang ihap sa evacuees kagabi. So sir, maayong buntag sir. Mayong buntag sa Miss or Julina. Ayan. Sir, mga imig update sir, pila gid ka evacuees ang natala kagabi sir no og hantod sa inyong latest update sa lungsod sa Taguluan? Kagahapon no, naatay natala na sa barangay mo natay 4 ka pamilya. So naay 7 ka babae o 4 ka lalaki. Then sa barangay Baluarte pod, which is diri sila to sila sa diri sila sa Taguluan Dome nag-evacuate, natay 2 ka pamilya o nagkuha na siya 6 ka babae o 4 ka lalaki o 4 ka babae. Then sa barangay Natumulan po na puntay 4 ka pamilya nga nag-evacuate. Dato sila sa Natumulan na covered court na atay 3 ka babae o 4 ka lalaki. So unsa ba ang ilang mga dawat ani nga hinabang no gikan sa LGU Taguluan? So kani sila Mr. Julina no na nag-assist sila sa atong MSWD o ilang taon sa ilang kahimtang dadto o haya pa nato matag ilang sa mga dapat yatag sa ila. Pero unsa gid ang una nga gihatag sila kagabi sir? Kagabi pag-abot nila diri gitagaan sila sa tambal kung sila gibati. Kaya naman po itong mga personnel diri sa Municipal Health Office uban ng mga barangay health workers o napo ng ato ang mga personnel sa MSWD. Sir, kumusta may update karon sir? Naman na nahimutan karon ng ato ang mga evacuees? Kaganina no kay kaluyan sa Ginoo wala gyud taon gitaas ang tubig diri sa Toys. Ilabi na diri sa Suba. So ganina kadlawon safe na sila nakauli sa ilang mga tagsa-tagsa panimalay. Unsa ang pinakaulahing level sa tubig nga inyong natala sir diha sa Maydayk, Taguluan? As of 8 AM kaganina no na-post ta sa atong Municipal Permission Office na nasa normal nga tubig ang level ang tubig nato sa Taguluan River. O wala gyud taon siya sukat sa pang-monitor nato gahapon taman na siya sa orange level, yellow o orange dayon. Unsa may but pasabot anang orange level sir kay una man ang yellow then orange? Ang yellow mo na siya ang kung maabot na sa yellow it means medyo gasaka na siya, then pag maabot sa orange so preparation na siya sa kaning mag-evacuate atong sa mga nasa sa Suba. Then sa pag maabot na siya sa red na siya mo na itong panahon nga mag-evacuate na gyud ta. Okay. Sir, pwede mo taga ano kasayuran no, labi na sa mga naminaw karon, labi na kaning hisgutanan sa IMT kung unsa gid ang ilang gihimo no atol sa kaning hulga ni Bagyong Tino. Okay, mga kamisor kaniyang incident management team no pinanguluhan sa atong incident commander nga si Mr. Samson Igno. Gimugna ni siya sa atong LGU Taguluan para mag-manage kadili lang sa panahon sa mga katalagma pinasa sa mga dakong kalihukan diri sa lungsod. Ang ilang gihimo is ang IMT gikandara ang tanan nga mga mando sa sa atong operation sa kaning diri sa Bagyo. So nagikandara mga mando, then naputang tawag nga UC. So dato nagstay ang ato ang local chief executive si Mayor Nadia. Dato sila ga-monitor sa mga update sa ato ang palibot. And gagabi sir nagipang-deploy sila sa lungsod. Asa gid ilang mga strategic area ato sir? So naatay gibahin siya kabalay. Julina naatay Division Alpha o Division Solo. So ang atong gimong boundary is ang Tulay. So datay gipang putang mga nakadetermine nato nga mga staging area sa katong mga hazardous areas. Naatay dato sa may Baluarte, naatay dato sa may barangay Natumulan, sa Taana, barangay Santa Cruz. Katong naputay mga personnel gipang deploy dato sa nakalalain nga mga evacuation centers nga mga butangan nato mga personnel dato. Sir, sa hulga ba ni Bagyong Tino, wala ba mo natala nga mga lain pang insidente gawa sa kaning mga baha lakip ang mga mananap? Mr. Julina kaloy sa Dios no wala gyud tayo mga natala o mga mga nasamdan o in fact ang katong nang evacuees gahapon katong sa barangay Baluarte nag-evacuate lang sila tungod kay nahadlok sila kay nakita daw nila sa Facebook nga mulagi daw nga
kanang nga dako ang bagyo. So nag-initiative na lang sila, although wala pa gisaka ang tubig sa ilang balay, nag-initiative na lang sila mag-evacuate kaya lagi nahadlok sila sa ilahang mahitabo di mahitabo kay tungod sa hulugan sa bagyo. So which is a good thing kay nag-initiative sila kay ang ilang ginuna is dagan sila mga anak, dagan sila mga kabataan. Ayun. Iskutanan po karon sir no sa mga relief goods kay nakita pod nato kagahapon adlaw no nga aktibo pod gyud nga gipang plaster no sa mga personal sa MDRR ang kaning mga relief pack. So kumusta po dato sir? So kagahapon no wala gyud na makuli ato ang local government unit sa Tagulwan. Bisan tuod o wala pa niyapak ang bagyo, nag-prepare na daan. So katong mga nag-evacuate gahapon, natagaan sila o nag-provide po ta sa kagapon sa mga temporary shelters para sa ila. Ayun, salamat kayo Sir Mark Ryan Abanico no sa update mahitungod po sa kalihukan nga gihimo dani sa lungsod Taguluan labi na gyud sa IMT. No, so para sa imong mensahe po sa katawhan Sir Mark Ryan tagaan kahigayon. Kabahin lang sa in behalf po sa ato ang incident management team no, daghang mangayo ko daghang pasalamat sa ato ang tanang personahe nga nagatabang especially sa ato mga partner agencies sa Philippine Coast Guard, sa Philippine Army, Bureau of Fire Protection, sa tanan nga mga buhatan nga mitabang sa ato ang pagpreparar sa bagyong. Yan, salamat kayo sir.